buntag sa tanan, atuntunan kung unsaon pagpribintar ang sakit nga sigatoka o pagpanglaya sa dahon sa atong tanom nga saging nga kardaba. Naay duha ka klase nga sigatoka nga atong bantayan sa atong sagingan. Ang pagpribintar nini is parihara. Pero kaning sakita is delikado ka sa itong sagingan. Kaya kung di na ito ni mapribintar, mahurot ang dahon sa atong saging o pangalaya o kinidili makaresulta o pagbunga nga maayo. Ang atong buhaton sa atong sagingan, kung makabantay na kita nga aduna na sakit nga sigatuka sa atong sagingan, is pagpanglimpyo sa atong sagingan sa pamaagi sa pagputol sa mga dahong laya o pag-abis sa mga dahong laya para mawala ang mga bakterya nga nagapilip dito sa maong dahon. Pero kung paminaw nato nga sige og ulan o di gud madala sa atong pagdilip, perti ka daghan ang mga pagpanglaya ato kining sprehan o fungicide. Bisag unsa nga fungicide, mas maayo gitong systemic nga fungicide para dugay siya mawala sa dahon o mas dugay ang epekto niini sa atong sagingan. Ang proseso o pag-apply niini sa atong sagingan is sa pamaagi nga sa pag-spray nato. Sa pag-spray nato og fungicide sa atong sagingan, musunod lang ta sa label o guide dito sa ato ang napalit nga chemical para masunod nato ang good o efficient kayo nga pag-spray nato sa atong sagingan. Kung ma-sprayan nato siya og maayo, ang atong sagingan mahapsay og malimpyo og wala na yung mga sigatoka nga maabot sa ato ang sagingan. Para sa dugang kasayuran, bisitahan lang nato ang ato ang Municipal Agriculture diri sa Lakewood sa Buanga del Sur.